karon atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo ako sa Dios, ang Amahan nga makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo, iyang anak, nga bugtong anak, Ginoo nato. Nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, ilansang sa krus na matay ug gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, ug sa kinabuhing dayon. Amen. Giauhag kitang tanan, nga mahisama sa usa ka Samarianhon nga mahigugmaon ug maluluy-on. Mudangop kita sa atong langitnong Amahan aron sa paghingpit diining tanan ug muingon kita, Ginoo, ikaw ang among kaluwasan. Ginoo, ikaw ang among kaluwasan. Nga ang Santo Papa si Benedicto XVI, ang atong obispo Fernando ug George, ug ubang mga kaobispuhan ug mga kaparian, nga sa kanunay magpadayon sila sa pag-atiman sa katawhan sa Dios, inubanan sa gugma ug walay puas na kaluoy. Mag-ampo kita. Ginoo, ikaw ang among kaluwasan. Nga ang mga pangulo sa tanang kanasuran, ilabi na ang pangulo sa atong nasod, nga mapabilin silang matinud-anon sa pag-alagad sa katawan. Mag-ampo kita. Ginoo, ikaw ang among kaluwasan. Nga ang mga biktima sa mga nagkalain-lain mga katalagman sama sa bagyo, linog, pagbuto sa bulkan, sunog ug uban pa. Nga sila nakahatag sa gikinahanglan inabang kutob sa atong mahimo sa walay pagpaabot ug balos. Mag-ampo kita. Ginoo, ikaw ang among kaluwasan. Nga ang atong pagkamaalagaron mupadayag sa kinaiya ni Jesus, kinsa nahimong alagad sa tanan. Mag-ampo kita. Ginoo, ikaw ang among kaluwasan. Alang sa atong mga masakiton nga magpabilin silang malipayon, malaumon, bisan na sa ilang pag-antos, tungod kay ang Ginoo nagauban man kanila. Ilabi na sila Erwin Rodriguez, Judge Enriquez Inting, Mrs. Marasigan. Mag-ampo kita. Ginoo, ikaw ang among kaluwasan. Alang sa atong mga donors ning Santos nga misa, ug kanilang mitabang sa bisan unsang paagi, ang Legion of Mary Choir, mga readers ug mga offerers. Mag-ampo kita. Ginoo, ikaw ang among kaluwasan. Alang sa mga igsuon natong mihalin na sa laing kinabuhi, ilabi na silang mga donors o collaborators, Alberto Soriano, Puriza Manilag, Mrs. Fermina Matius, ug uban pa. Mag-ampo kita. Ginoo, ikaw ang among kaluwasan. Alang sa birthday intentions nila, Marcel, Carmen, and Jade, Jaime, mag-ampo kita. Ginoo, ikaw ang among kaluwasan. Dios among Amahan, tabangi kami nga mahisama kanimo, ilabi na sa pagkamahigugmaon ug pagkamanggiloy-on. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Salamat kami sa muling ihatag ka namo sa kalipay na
bahay Ginoo, sa among pagsali kanimo, ang kalipay mong kamong kasakit, ihanap kanimo, Ginoo, tawala kami. Salamat, salamat, Ginoo, walay sugod imong kayo. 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 Mga igsoon, pagampo kamo aron ang ako ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga Amahan, magagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo sa sakripisyo gikan sa imong mga kamot. Alang sa pagbayad ng pagbayad sa kanila. Alang sa atong kapuslanan, Espiritu ng Santos nga simbahan. Dawata o Ginoo ang mga gasa sa imong simbahan, ug himuang nga kining Eukaristiya, magtabang kanamo sa pagtubo diha sa kasantos ug sa pagtuo. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo, Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. ang nagtibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Amay ug Santos nga Amahan, Dios katunhay nga makagagahom sa tanan, angay matarong gayon nga magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapi. Kay nabuhi kami diha kanimo ug nahimo kaming tao. Dinhi sa kalibutan, dili lang kay gihatagan mo kami sa imong mahanon nga pagtagad adlaw-adlaw, kundi usabi pasaligan mo kami sa himaya nga way katapusan. Ang Espiritu Santo nga mibanhaw kang Hesus mao imong gasa kanamo ug mao'y unang bunga sa ani nga umaabot ug among pasalig sa Pasko diha sa langit. Busa uban sa mga anghel o mga santo sa langit, nagsangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang way hunong nga pag-awit.